Ako si Rene Boy Sunugan, 57 anyos, taga Purok Uno, Balugo, Tumbulig, Zamboanga del Sur. Nag-uma ko sa sulod sa 40 kapin katuig. Og maor sab kini magbuhi sa ako ang pamilya hantod karon mo nang nagpadayon ko sa akong pagpanguma. Naibaw-an ko ni gumikan sa i-provide po na akong technician nga Sir Pidilito Itom nga nakaagi sa balay. Siya may kuan nga kini produktuha may gamita kay nindot og maayo ni. Busa ako pong na diskubrihan gyud ng iyang produkto, nindot green pa ang dahon, sinaw og tin-aw pud ang iyang bunga ug bugat pa kini. Tandi sa ubang mga produkto nga kapila pa mo gamit anang punta sa itsage mobomba lang kaduha, makita na nimo nga 100% yun ang benefit sa imong tanom. Tama na ako mag-uuma nga dugay na pong nanguma, sulayin ninyo paggamit ang Itsyage. Bag-o kini nga produkto sa Bayer Crops. Sulayin ninyo na makita ninyo ang epekto nga dili gyud mo magmahay. Timgas ang iyang bunga, bugat, hastang abaga, undan pa kini. Ug green pa gyud ang iyang dahon. Kining ilahang produkto mapalapnag unta ni sa mga mag-uuma kay aron matabangan ang mga mag-uuma sa ilang produkto nga dili pud sayang gamiton gyud sa mga mag-uuma.